tanan once again, naniyagya po ninyong alagad sa kanginan, Trifon Pa, Barilio Morales, and then my partner kapon rin si Randy Tayad. Okay. Og to di amigala, belated happy birthday di ay ni Madam Yuli, no? Bakos, o inyong alagad sa kanginan. Dungan gimig birthday ni Madam Yuli, November 10, no? Okay, lapas na makita. Unya, belated happy birthday sab sa kong amigo sab, dito sa Nunito Mirabilis, diha sa Carmen CDO. Carmen, Cagayan de Oro City. Kumusta? Bye, Net. Okay, happy birthday. Belated na lang sa omaning nga dugan naman kita. Panahon ka, bakasyon ta. Okay, meron kaysan. Ang suwatan po kartong nakatagan ng pagdagad, no, pinadakin is usaka, usaka babae, no? Usaka asawa mo tinay. Magpatago lang sa nga, Marina. Niasa ko mahasol na akong bana nga buutan ni siya pero may pagkaturgutok lang yun ba. Doon na ni siya service nga jeep. Ug ang akong ikalagutan kay gusto kay mo padagan. Di ra bagid patuog badlungon. Usahay gud musaka akong kabuhi. Ay! Ay! Jesus Marisip. Ay, saka na sa kabuhi nako. Grabe kinitawhan na. Uy, hapit na ibangga ang jeep sa kural. Mipiliit ko ang brake. Nang Inday! Ah! Ni Asi Manoy nang! Nahibaw ko kanisaka ng kabuhi ko. Grabe kay mo dag-break. Igo gyud nang! Unsay na iko? Tipak gyud ang kural sa nga hollow blocks! Unsa? Nadumpulan gyud di ay? Oo, igo gyud! Nawa gyud ayon ang brake nila gud ni Manoy gud, nawa ang brake! Kahanggaw ni tawhana. Uy, makalagot gyud ni siya. Uy! Ay, ayan na lang kawarid nang uy! Insured man ka na si Sir! Oh, insured noon sa Talis Memorial Plan. Gikuhaan ko man ang daan. Panagana kay abusado magkay mo padagan. Gusto tingali lang may pilot si Sir nang. Maunang grabe ko kay na isan mo padagan. Makalagot kid Sabel. Murag way silingan. Nagtutingali na si Sir Ma'am nga kuan siya leading man. Mao sa tingali, mo nang murag ka nang naigisaligan. Ngano madag tay panganam dag leading man Sabel ha. Tagsara may leading man nga mamatay, Ma'am. Pero naa ba say leading man nga mamatay? Oo, Ma'am, uy. Dili ka ko mamatay guna, Ma'am. Ha? Ako ba, di ka ko mamatay guna? Murag mo una jud kag mamatay, mauna ka kay extra ramang ka. Ay. Kulpaan man sa kaaron, Ma'am. Uy. Sige na, imo na gibuhat, sige na. Wala naman ko'y trabaho, Ma'am. Relax lang una ko. Nahala, sige, bahala ka. Kuan ay madam ba? Kanas ka ba di ay muhatag sa among Christmas bonus, Ma'am? Si Sir mo may pangutan, lakaw na, hasula, biya ni mo, oy. Out si Sabel, in sa Sir. Pagkaamaw, ini babayhana. Ha, wapag ani maabtis ang binuwang sakit, nagbinupos ako no siya. Huh! Ay, Marina, sa puting baybayon. Marinas puting baybayon, hanggaw ni mo, guba na sang kural. Wagin mo pilit ang brake, oy. Wala tingali brake fluid. Kaya busado ka magong mupadagan, mauna. Busado, boy. Wala gid mo pilit ang brake. Sadi lang, ipayo ko lang tong koral kay gamay ra mag-damage. Ikaw ba rin ni ba, hinay-hinay sa taon anang padagan ni mo, uy? Hinay ra bitaw na. Usay hinay. Kung musakaitan ni mo, mabungka nga itong buhok. Oh, bukusa lang sad. Saba na ay, kuyawan na kay kung musakay ni mo rin na to. Ayaw lagi kabalak ka. Safety kay kung mag-drive, why kulba? Why, call ba gutang, magutok-butok manindughan kung musakay ko ni mo. Hunahuna ra na ni mo, Marina. Nahuna gutaon, tugkat ang hubag-hubag, oy. Wes, naman sa tay safety first policy. Sa safety first policy ba? Pagsakay na nimo, magtaod kang daan og brakyot. Ikaw ba? Prakit. Jesus, pulos ka lang yun. Inamaw tawhana ka. Malakaw ro ta ha? Oo, sugot ko. Basta ikaw lang. Di ta manakay. Ikaw lang, maglakaw ta. Manakay na ita. Imong jeep. Tural. Unsa day? Gamito tagi ng jeep. Dili lagi ko. Ha? Magsakay lang og taxi. Safety lagi kay na. Safety kay ta, Marina. Huwag sa may naka-safety ko na do. Kay uban na to si Senyor San Vicente. Unsa? Oo. Mao gina naka-safety sa kong mga lakaw. Kay uban ka nako si Senyor San Vicente. Ambot mo tawhana ka. Uy, Wala lagi may tabo na to. Sige, dali na. bantay ha. Okay. Lagi, let's go. Nawa na lang sarang akong kahadlok nga mosakay ko sa jeep sa akong bana tungod sa iyang gisulti nga kauban gyud niya sa iyang pag-drive si Senyor San Vicente. Okay. Kita mo na, ha?
Suga ni Rini. Uy, bungkag di akong buhok. Oh, Kita mo na! Sagot ang disgrasya ni. uy, hapit na malali mo lupan in town. Lagi may tamo na to. Layor kita sa disgrasya. Okay, kao ba na to, San Vicente? Ang uba mga santos di Rini. San Vicente ra. Rini. May naipulis ay madakpan ta, uy. Kadlok, dito dakpon. Kita ka? Bisalodar lang ang pulis. Uy, nga naman to Rini. Tungod di San Vicente. Lago ka hadlok. Safety lang kita. O di sa kaadlaw ana nahasuroy sa bay ang among kumparing polis. Murag pasangilan sa tong iya, nakasabot ko nga mangayog pinaskuhan. Mayo, maring marina. Oy, Pre Mario. Duty ro nimo? Oo, Mari. Asahin ako sa traffic ron. Init ra ba kayo? Toy. Musamot ka kaitom ana, Pre. O lagi. Pero matod pa nila, Mari, nga black is handsome ang kuno. Kung ikaw ang pasultihon, Pre. Ayun na, Mari. Ay, mades pa rin na to. Ay, wa pa man maabot, Pre. Uy, pero tawagon sa to nako ha, in a split second mo abot na yun to. Nga naman, Mari. Kanang bana nako, mura nagsakay eroplano. Grabe yung padagan, ana, Pre. Anay, bawa may mga enforcer na, Mari. Mao nga, kanang bana ni mo. Amo nang ginganlan og King of the Road. Unsa, Pre? King Oh. of the road? Oo, mao na'y hari iskarsada. Murag siguro yo. Kisa guryo, Mari. Guro yo anis jeepney ba? Karaan. Oh ya, Mari, lakaw lang ko. Inalas buyi, Boss Renato nga dinhi ko ha. Ing na iyang amigo nga traffic enforcer. Asa ka man di ay shoot? Mupadayon pa mi sa among investigasyon na ning aksidentes kadalanan, Mari. Kanang car accident. Hurutog kamatay. Ha? Mao ba shoot? Nga naman. Sugdon sa initial investigation, Mari, pamilya sila nagsakay sa nag-auto. Unya shoot sa may nahitabo. Nabanggas na kong kahoy. Hurot og kamatay. Adunay nabuhi. Unsa din na hitabo di ay shoot? Uy. Sa akong investigasyon, usa ni ka pamilya nagsakay ng auto. Patay ang asawa, patay ang bana, patay sa duduha ka anak. Sus, Ginoo. Pusog tingali kay pagpadagan. O, kuwan Mari, ang mga bata ko no, nagduwa ko no sa layo. Nyakiat ko no kayo. Ang asawa, nagsigig make-up sa iyang naong. Ang bana, hubog. Nya kisa man sa nagsulti nga patay man ka silang tanan. Doon na may buhi, Mari, ang unggoy. Ha? Oh, Si unggoy? nagdamat silang unggoy. Moray buhi, among giimbestigar ang unggoy. Unsa may testimonis unggoy? Matod pas unggoy, ni Sinyas kuno siya, ni Sinyas man siya nga hubog ang bana, lango kuno kayo. Nya kisa na nag-drive. Siya, ang unggoy Mari. Kapuyan lakaw na siya. Pabor man tayo. Kapuyan nimo ikaw, duulo kay sa kong tuo ay lakaw na. Pagkisa taga sa Mari. So, paday! Pinaskuhan Mari ba? Ay na lang. Kadali pinaskuhan. Patay pa. Nakoy sekreto. Unsa man? Hatagan ta kag lakto pafe. Okay ra! Diya sa laing higayon nga sakay gihapon ko sa jeep sa kumbana, grabe yung kusugag padagan, ambot pila ka kabuk iro ang naligsan. Rini, hinay lang in town. Uy! Ay, lain na sa tuk irong imong naligsan, no? Ikapila na tong iro. Ikalima na. Kuwang pa. Rini, highway patrol. Kene, tanaw na tong makapas ba? Hunong na lang, uy! Nabang pulis? Niya pa ingon din ay. Tanaw lang ha. Unsa? Ay, Ah. siya be. Mm. Siya. Anong ka? Anong di kam tingog ha? Tingog! Amang mangko. Unsa? Unsa amang ka? Bang! Mao ko sa kumo ko. Ay, misis, amang ni mo ba na? Oo, sir. Kano sa amin siya na amang? Karon lang. Unsa na ni ay? Asa ka rin na to? Ha? Koyog kamar ha. Asa ka man lagi? Adto ko sa slob. Siyatan ako ang mga butanding. Koyog ka ha? Ikaw lang uroy rin ha ka. Oh, ano mahadlok man ka? Oslo, brana. Kalayo na napita. Usog na ba ka mo padagan? Sulo Anong lang. hadlok ka man? Nga doon naman tayo kauban. Tulo man ta. Kisa may ikatulo. Si Senyor San Vicente. Unsa? Oh, ilikay lagi tas desgrasya. San Vicente ginang kuyog na to. Bisa na rin na to eh. Maglaing gid akong kabuhi nimo. Grabe kay kang mupadagan. Ay, safety lagi kita. Kay Santos na nga tong kuyog. Ikaw na lang rin eh. Nala, o di ka, ako na lang. Review sa nimo eh. Wala gini ba? Ikaw na lang lagi eh.
Bahalag palo-parong pa na nimo imong sakyanan, ikaw lang. Hala, ako na lang. Sa akong kahadlok, musakay ko sa akong bana kay grabe kay mo padagan, wag gyud ko mukuyog. Kuyawan gyud ko, bisag matod pa sa akong bana nga kuyog si San Vicente. Di ka maging mukuyog na ko, Marina, ha? Ikaw na lang lagi. Sige. Kuyapan niya ko. Wala may tabo. Safety ka ng biyahe na ko. Hibaw ko kay kuyog di mo San Vicente. Kana, ibaw ka man di ay. Ikaw na lagi, ikaw na lang. Tupad ba ni mo San Vicente na, front seat ay. Wa, di kuyaw ng biyahe, Marina. Besag matog pa kung mag-drive. Kay niya si San Vicente. Sige, bahala ka ay. Bye, Marina! Wag gyud ko mukuyog sa kong bana paingos uslob kay mahadlok lagi gyud ko. Grabe man kusugang mo padagan. Nagsalig lagi kay kuyog kuno niya si San Vicente. Diyos no ning bana nako og nagplano ni nga maglay minister. Grabe mo padagan ning bana nako siyang jeep lagi. Lihay lang mo! Wag ni kulba, may kauban ko! Si Senior San Vicente! Yes, pulot! Yeah! Ay nakarong dapitang akong bana. Nga naman nang ikulpaan man ko. Oy. Ayun na, kinsa magka ni. Hello. Hello? Mrs. Marina Delgado's residence? Yes, ako ni. Si Marina ni. Ay, highway patrol group ni sa nagtawag ni mo, ma'am. Ngano da sir? Ngano man? Kakalma lang, ma'am, ha? May problema, ma'am. Ang imong banan, na-disgrasya. Unsa? Na-disgrasya, ma'am. Uy. Nahuog sa kuwan, ma'am. Ang iyang jeep. Dili. Dili, ha, dili. Tayo pa, sir. Yahain mo na akong bana, sir. Simpo naman, ma'am, di aros ospital. Naunsa, sir? Ang imong bana? Ang jeep. Tingko ba, Unya, kumusta akong bana, sir? DOA ba? Kung sa DOA. Dead on arrival ba? Basta di aros ospital, ma'am. Ari alang, misis. Bye. Uy, nadisgrasya akong bana. Daan magid ko. Grabe, mamamadagal. Puti ko suga. Sabel! Sabel! Ngano, Ma'am Marina? Ay, kuyog tabi. Ha? Kuyog ta? Mag-shopping ta sa Happy Mart, ma'am? Shopping imong kagaral. Si Sia, di mo na disgrasya. Ha? Sige, pagilis. Kung sa ospital. Kami na lang, ma'am. Ha? Nag-short naman ka, oy. Ay, okay naman ni ma'am. Sige na, hala. Ngata na. Renato. Rene, Marina? kumusta ka na, ha? May radyo umukuyog ni mo. Uyog pa ko. Duhatag na ospital. Grabe ka man kung mupadagan. Oh, Paway lang una. Biyaan ta una ka. Luwas ka na. Makigsulti pa kong Dr. Piking Lim. Tuog lang una. Marina. Kumusta ka na? Uy, Sorry, ha? San Vicente, lain na ni mo eh. Gibiyaan lang ko ni mo. Nadisgrasya noon ko. Sorry lang, Ren. Kuyawan mong ko. Unsay kuyawan ka? Kabihan ni mong padagan, oy. Oh, Kusog kayo. Mutong niabot sa Pitalo San Fernando. Niambak lang ko. unsa? Grabe kusog ka nung padagan, oy. Maong nanaog na lang ko, oy. Nya, di ka na lang kuyog na ko. Og magpahinay lang kag padagan, be. Mag-abusan mo ka, basta musakay ko. Pangas ka, kuyaw. Leksyon na kanis akong bana. Nga dili gid unta angay mag-abusar ba. Kay lakip ang Santos nga gamay siyang sakinan. Kuyawan ko si tinaganan. Buang nga bitaw Leksyon na kitingay ni niya. Unsa man yung ikasulti aning nahitabo sa akong bana. Unsa man og kamay pasultihon, Marina. Sige, bam. Si Marina to, Sinder. Marina, Kini ang ba na kusog kay padagan na service ka jeep. Onya, ni biyahe nga to sa Oslo kay Mutanaw Butanding. Wa mo kuyog yung asawa. Magsalig kay kuyog ni San Vicente. Ay kahadlo kay kuyog na ko San Vicente. Karon pag-abot ospitalo, na disgrasya man siya. Na hospitalo, na bangga man. Na pag-abot sa ospital, iyang gimahayan San Vicente nga San Vicente, wam ka kapanlipod nako sa
Gabihan ng padagan pag abot ospitalo ni ambak na lang kung una. Balik lang sa simbahan. Una, ambak lang. Ikaw. Oh, di mada. Santos, nahadlok. Suga Grabe. padagan. Unang kabalak ang Marina. Sige bar, matagam na tayo na. Kanis Marina aban mausa ni Chapel President diri sa Tan-awan katong gisyuhan nilang Goliath. Siya mo Chapel President si Marina niya psalmist sa ni siya no. Marina. Kanang naang kading iyahang kuan ban kay kani sa to ni ambak. Doon na mga panulti no sa Biblia nga panahon sa mga kalisod tuyo. Doon na ni mensahe ang Ginoo ana. Panahon sa kalisod o panahon baka sa kaharuhay aron matawag nimo ang iyangan. Doon ay mga mensahe kaningon anak. Kada ba mingon nga, ano sige kog simba, wa ko kwarta galisod ikaw bugas. Na iskol wa simba sige pamilikas. Nadato man. Aduna di kuno nay mga mensahe. So Pero de asawa de kuan ba nakaislag pambot. Hapit na malunod, ang asawa nagpanawag sa ng mga santos. San Antonio, San Roque. Yung bana, sige panawag din hapit kita malunod. Nawag ka po sa hero dia. kuan, naabiyan nindot nga parehas may tabuan aban. Kung ari ka sa Salmo 46, verse 2 to 9, gingon dire, ang Dios mao ang atong kadalangpanan o ang atong kusog. Ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kitay kadlukan bisan kun ang kalibutan matayog ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Huwag kita kadlokan. Basta naa siya. Manong nagsalig ni siya? Katong iyahaban ngayon nga kuyog niya sa New San Vicente, buto ka to. Pero ngayon ka katong nadisgrasya to siya o Nadisgrasya yun. pagsukod gyapon to. Pagsukod ko motawag ba siya o dili kay sukdon mo kuno ta. Kung panahon sa kalisod motawag ba ta. Kung panahon sa karuhay di na ba ka makalimot niya. Kana may uban press makalimot na. Masangpid lang na naskalisod. Kato di akong istorya sa una. Nakadungog naman mo ato lang balikon. Katong gingon nga kanang na ang mga standby, mga adik nga tus bukid, nga adto dito dumay tiguang tang ulitaw to sa lugot, skilit sa sapa. Ihatog manok, manoy daghanan nimong manok eh. Yung magkaon, ingon yung standby, manoy Dios magbayad. Sila may ingog Dios magbayad. Mo na kadaghanan extra nga. Ginoore magbayad. Di Bayron pag Ginoo. Sa ang kasagaran ng masulti ana kadto man tang nagpreparar. Ate Priscilla, salamat sa imong manok ha, lamay kayo. Ang muto mag-ana, ikaw tagya, Diyos magbayad dong. Sila, ang mga standby mo, noy, Diyos magbayad, sila may una. Mabiyan ay kasagaran, bam. Karon, makakuang ka. karon ka, sige magbalik ang mga standby, nahurot mo yung mga manok. Wala Hindi naglagot ang tiguang. Lugsong ko, hay ni Vice Diyos, lugsong siya. Hay mang Vice Diyos, ito unahan na siya. Hay mal ka na siya. Munay, magbayad, magiduppapan. Ay, Diyos na. Di, ato istorya rin eh. Mura-mura na sige. Hoy, asan mo papa? Kana bitaw na ka na, Diyos ray magbayad. Diyos Sa patermino kimidya ka. ba? Siin Kimidya nga. ni mo, Ginoo may pabayron. Ako basta ako ka-excited ako pagdrama nila at Priscilla sa Amuaban kasi sila una nakasaka sa among bagong stage pagdrama. Nakalimot na ko ingon nga si Lito Licio danta to buto-buto. Ipagkita Priscilla. Bitaw, wa man ka mo ano to. Unya lang mga hinog dadan Apa ka. mamunga. Buto-buto. Namunga na pero pa mga hinog. Aba mga hinog. Pabutag mo hinog. Kato sa bam nga taga sa to. Buto-buto og Itong Tagalolo. Kanang tanaw na ko namunga na ba? Wa ko kakita, wa ko kaadto. that is mi diri. Tanaw mi anan ko ana. Ay taas kag sugar, tamis kay sa hinog. Di mamingkin mo pa. Ay, usa ka buok okay ra tingali. Sige. Sige, gusto ko siya ano eh. Nala. Sige. Sige, Marina. Base na matagam na ng banani mo. Salamat sa mga padang atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle. Yeah. You heard it first on